Nagpaabot pa ang Mandaue City Hall sa tubag sa ilang pag-apilar sa mando sa pagpaubos sa mas istriktong MECQ classification ang syudad. Apan karon pa lang nangandam na silang daan o galing di kini katugutan o kahatagan o mahinayon gyud ang mando sa IATF. Si Nico Serino sa report. Wa pay nadawat nga tubag ang Mandaue City Hall gikan sa Interagency Task Force. Mipadala unta og apil si Mayor Jonas Cortes aron dili idayon ang pagpaubos sa syudad sa mas istrikto nga Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ. Matud sa mayor, nangandam na lang daan ang dakbayan sa pagpatuman niini. Kaganihan nagpatawag siya og meeting tali sa mga barangay kapitan, makadagkuan sa EOC ug uban pa kabahin sa makalambuan sa COVID-19. Ubos sa MECQ, walay tugutan nga public transportation. Naa masagid tay mga buses nga gikuan no sa Mandaue. Katong same as katong kuan. Unya prioritize gyapon nato ang katong mga frontliners. Asol ang pagbiyahe niya lisod ang sakyanan. Like epekto nga gikabalak aniya ang patigayon kay may mga establishmento ug negosyo nga dili katugtan nga ablihan. Pangandaman sa syudad ang ayuda alang sa mga residente. Balik na sa tagpangmahatag og kuan sa atong makiigsunan kay katumawag tangan og panginabuhi. Sa pahibaw sa DOH-7 kagahapon sa mga kumpirmadong kaso sa Delta variant dinhi sa Central Visayas, tulo niini gikan sa Mandaue City. Kipahibaw sa mayor, clinically recovered na ang maong mga pasyente. Masaligon sab siya sa istrikto nga palisiya sa syudad pag-handle sa mga nagpositibo. Confident mi sa declaration nato sa recovery kay dunam gud tay process nga not only we're not simply following the 10-day quarantine but duna gid tay gihimo sa Mandaue no ato ginang gi-incorporate ang rapid testing. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.